Hello mga kabanding, good morning, good afternoon, o good evening kanatong tanan. Naku ipakita ninyo. Nagbaha man diri sa Mandawi pagpadung na muuli gikan sa work tanawa. Kadiyot ra ni siya nga uwan. Wala ni na usa ka oras ang uwan. Pero ang tubig paspas kaayo nga ni tubo. Sus, ang ako lang makuyawan ani kung uwanon siguro ning Mandawi og 2 days or 1 day asa ka ni padung ang tubig no. Nakita ninyo mga kabandin, ang kani ang tubig murag paspas ang iyahang tubo kay naa manggoy giayo sad, murag natabunan ang kanal ba wala maka agi ang tubig. Mao ni siyang dapita diri na ay nag-ayo. So gialihan nila na traffic ni siya kay ang mga sakyanan ni stop dito sa unahan mao nga wala mi nakalahos. Grabe jud kinahanglan ang mga tawo ani aksyon na gyud, dili na jud manglabay og basura bisag asa. Kay ngano ang mapurisyo ani mga tawo ra man gyapon, diba? Kay kung musaka ni ang tubig, ang motor dili na makaandar og kaning mga sakyanan. Kani good ni saka ang tubig wala nay uwan, how much more kaha kung mo kuani sige pa uwan. Tanawa diba ang tubig o nagsige pag-agas. Kanang tubig gikan man sa sapa. Daghan kayog tubig gani awas. Ya, kani diring dapita naubusan ni siya. Kuan ni siya di ay dapit ni sa Mandawi. Among agianan padung uli. Ang akong gisakyan ni hunong kay multicab man ni siya, ubos-ubos ba. Naminaw usa mi kay base unya mapagngan mi na. Kung mapagngan makaduot man siguro mi ani duha ra baya mi kabuk ni sakay ani. Yung mga gagmay pa gyud makatuod man siguro mi ani. Mao to ang nagdrive sa sakyanan, naniid usa siya kay na ay daghang sakyanan nga wala na nakadagan. Sa unahan ani inudita dito dapit tungod kinsay taga Cebu. Familiar mo diri dapit sa inudita, di ba? Bahaan na anay sapa sa kilid. Nya na sa di pa ka maabot sa inudita na ay Tanduay Ram diha. Kani dring dapita mauna ni. Taas kaayo ang baha. Pero may na lang wala na ni uwan. Kay kung ni uwan papirting ka ang taasaan ni kusog kaayo ni saka ang tubig. Nya naghunong sa ami kay among gipaabot kung makalabang ba jud mi, kay kung dili mubalik mi sa agi. Bilib ko aning na nagbay kay yahay kayo sila kay wa may mapawong kisikad-sikad ra man sila. Ang luoy ang motor, kung ubos ang motor dali ra kaayo mapagngan na makuan jud ta ani, magguyod jud ta. O di ba? Nya kay naniid pa man mi ani kung mupadayon ba mi udi or mubalik ba mi. Nya kita jud dapat mga tao mo disiplina ta sa atong kaugalingon, dili na ta manglabay og basura sa Mandawi ni dapit. Unya hinaot sad unta nga makit-an ni sa kanang mga naa sa pwesto, ila ni solusyonan, ila tarungon ang drainage padak-an kay mao man jud ni ang number 1 nga solution ani. Nya palawman ang sapa. Hinaot unta pinaagi sa ako ang pagpakitaan ni nga video, makita ni sa kadaghanan kung unsa ang sitwasyon, kay di man sila makakitaan ni. Ang maka-experience ani kato man jud ang mga trabahante nga nag-agi-agi diri sa Mandawi, di ba? Ambot kung naa ba kay nakakitaan ni nga naa sa pwesto, naa sa gobyerno nga taga Mandawi, ila ba ka giaksyonan kay upertidyong la para sa baha. Dapat jud ang drainage, ang kanal, ang sapa palawman nya ang drainage padak-an.
Kay para inig-uwan ang kanang tubig mo diretso sa kanal mulaho sa sapa. Luoy kayo ang mga trabahante ani. Unsa na tong mga tuiga 5 years ago. Sus, grabe, may gani ang sa SM dapit, wala na, tagahawak gud na ang tubig diha. May gani na solusyonan kay ang kanang sapa diha ilagi palawman. Nga gikuhaan ang mga tao nga namuyo, gipakuha, gi-transfer sa lain o nya balik na ta sa atong bitan-aw. So ni padayon ni diri dapita pertijong lawman ni diri ay. Sus, tan-awa lang na ang nagbike, di ba? Inya kung maabta ng imuhang kuan ana tambutso or unsa pa na ma-stop jud ka. Di ba? Ang nagbike okay ra sila. Padayon ra. Pero ang katong mga mugbo nga mga sakyanan nagbaking sila. So pasalamat ni nga ang among sakyan wala jud napaungan, nakasurvive jud taon. Pasalamat jud taon pero nakuyaw-kuyawan sad baya ang nagdrive kung mapaungan unsaon na lang jud hugawa ra ba ng tubig. Nakita ninyo unsa nang kulura ana. Pero lingaw kayo ang mga tao nang tan-aw sila asa to dapita ang daghang tubig. Dito sila nagsigig tan-aw. No, nakita ninyo no, lingaw kayo sila. Wala na ni siya kani nga time wala na nag-uwan. Tubig na lang ilang gitan-aw, nalingaw kay mga tao sige tan-aw. Nya, na-stop mi ani kay na traffic dito dapit sa unahan kay naa may uban nga napaungan nya mapiktahan jud ni. One lane raman diri ang nag-andar sa amo anya. Diri sa Pika side kato ng mga bus. Kay may man tong mga bus kay mga tag-as. Okay raman sila. Dili man sila mapagngan kay taas na ila makina. I-videoan mo na ako, video sa sila. Kanya na mga tao nga nagtan-aw, nakatawa sa ako kay nagtuo sila nga sila akong gikamerahan. Pero di ay to ang tubig akong gikamerahan. Hapit na jud taon mi mahuman ani nga mo ang sakripisyo nga ako mismo nakuyawan ko kay basin unya mapagngan taon. Kita ninyo mga tao ha kung unsa na ni nahitabo sa atong kalibutan. Dili na taon nato ilabay ang atong mga basura bisag asa kanang magsakay ta og jeep. Inyo ilabay. Nay basurahan o isuksok ninyo sa inyong mga bulsa. Ayaw mo pataka og kanang panglabay. Bisan tuod isara na ka wrapper ang inyong gilabay. Kung mudaghan na mga tao manglabay, managhana. Dili bay na mahilis ang plastic. So dapat ato nang hipuson isud sa bulsa. Abot sa ato ilabay nato sa atong basurahan. Kana dako na nang tabang nato sa ato ang palibot. Kita ninyo na kana kani sapa na siya na puno sa tubig. Nilapas naman ang tubig. Mauna ang tubig na ana diri sa karsada. Nag-abot na ang tubig sa karsada ug sa sapa. Ang tanang basura na adiri dapita perting daganang basura ani diri dapita. Tungod kay mga tao daghan kay manglabay. Kita ninyo. Tungod rasad ni sa ato nganong naing ani ni. Ang ato ang palibot. So, mauni atong nakita mga kabayan sa Mandaue. Dili ta maglabay og basura bisag asa. Ang mga tao nang lakaw na lang nagda sa ilahang sapatos. Okay, para dili mabasa ilahang sapatos. Kaning sapatos kung mabasa ni dali kaayo na maguba. Matangtang dayon. Tukong na sa karsada ang sapa. Kani diri dapita hapit na jud mi mahuman. Mahuman sa among sakripisyo nga nakuyawan ni. So, tanawa gamay mubo na dira ang tubig. Padung naman ni diri dapita padung naman ni Cebu City. Mao man ni diri ang boundary sa Cebu City
ug Mandawi. So okay na, nakalingkawas na jud mi sa amo ang kalbaryo. Salamat kay sa inyo pagtan-aw ug ang ato karon ibutang sa atong hunahuna nga dili ta manglabay og basura bisag asa. Hipuso nato, ilabay nato sa sakto nga labayanan. Okay? This is Nang Bandits TV reporting. Bye-bye. God bless. Stay safe and stay beautiful. Bye-bye. God bless you.